Maghiusa kita. Pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw nga Domingo maigsuon ko. Karon ang ikatulong Domingo sa Adbyento, ang gitawag nga Gaudete Sunday o Domingo sa Kalipay. Ang liturhiya karong adlaw nagdasig kanato sa dugang kalipay tungod kay sa dili madugay maabot na gayod ang atong kaluwasan. Diha sa Ebanghelyo si Juan misaksi kang Kristo nga mao ang kahayag nga midanag sa kalibutan. Kinsa nagsimbolo sa mga kandila nga atong dagutan diha sa korona sa Adbyento. Kini katulong nga kandila atong ihalad alang sa mga doctors, nurses, o kanila nga naa sa medical profession. Hinaot unta nga ang kahayag ni Kristo mo'y mohari diha sa ilang tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ato sa bihalad nining Santos nga Eucharistia ang atong mga katuyuan, lakip na ang mga prayer requests nga gipadala sa atong mga kaigsuonan. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, ania na kita sa ikatulong Domingo sa Adbyento, ang Gaudete Sunday, ang Domingo sa Kalipay. Maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Magampo kita. O Diyos, nagtanaw ikaw sa imong katawhan, nga nagpaabot sa makanunayon nga pagtuo sa pangilin sa pagkatao sa Ginoo.
Itugot nga makadangat kami sa mga kalipay sa kaluwasan, ug sa kanunay makasaulog kami niini, uban sa dakong kadasig ug kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ania kanako ang Espiritu sa Ginoong Dios, kay gipili o gipadalaman ako niya, aron pagsangyaw ug maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga masulubon ug pagpagawas sa mga binilanggo ug mga binihag. Gipadala niya ako aron pagmantala nga miabot na ang panahon nga luwason sa Ginoo ang iyang katawhan ug panimaslan ang ilang kaaway. Gipadala niya ako aron paghupay ni adtong nagsubo. Magmalipayon ako pag-ayo tungod sa nahimo sa Ginoo. Ang kalag ko magmaya tungod sa akong Dios. Kay gibistihan niya ako sa biste sa kaluwasan, gikupuan niya ako sa kupo sa pagkamatarong. Ingon sa pamanhunon nga nagkwintas og mga bulak og sama sa pangasaw unon nga nagdayan-dayan sa iyang kaugalingon og mga alahas. Kay ingon nga ang yuta mupaturok og ingon nga ang tanaman mupaturok sa gipugas diha niini. Paturokon usab sa Ginoong Dios ang katarong ug pagdaig sa atubangan sa kanasuran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. Nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo. Ang akong espiritu nalipay diha sa Dios nga akong manluluwas. Kay gitan-aw niyang kaubos sa iyang sulugoon. Ang tanang kaliwatan nga umaabot, magtawag ka nako nga bulahan. Ang akong ngayag nalipay diha sa akong Dios. Ang mga gigutom iyang gitagaan sa tanang mga kaayuhan. Samtang ang adunahan iyang gipapauli nga walay dala. Iyang gibayaw si Israel, iyang sulugoon. Kay nahinumdum sa iyang kaluoy. Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon ug pagpasalamat kamo binsan unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios
nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ayaw ninyo santaa ang Espiritu Santo, ug ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. Sutaan ninyo ang tanan, ampingi ang maayo, ug isalikway ang dautan. Hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw, magbalaan kaninyo sa hingpit ug manalipod kaninyo sa espiritong kalag ug lawas, ug magputli gayud kaninyo hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Sanglit matinud-anon man ang nagtawag kaninyo, buhaton gayud niya kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaa usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. May tao nga ginganlag Juan nga gipadala sa Dios aron pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa kahayag. Aron ang tanan makadungog sa mensahe ug mutuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitugan siya sa walay lipod-lipod, nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay, nangutana sila, si Elias ka ba? Dili mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dili mitubag siya. Ug sila miingon, nan, sultihi kami kung kinsa ka, aron ikatubag kami, may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may imong ikasulti mahitungod sa imong kaugalingon? Ug si Juan mitubag, ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. Kini ang gisulti ni Propeta Isaías. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo. Ipangutana na usab sila ni Juan, kung ikaw dili ang Mesiyas, ikaw dili si Elias, ni ang propeta, nganong namunyag ka man? Ug si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo ilhi. Muabot siya sunod kanako, apan ako dili takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo didto sa Betania, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.
mga hinigugma nga mga igsuon. Ania na kita sa gitawag na Gaudete Sunday, ang ikatulo nga Domingo sa Adbyento, o gitawag nga Pink Sunday. Mauna ang mga vestments sa pari niining adlawa, pink. Kita tanan siguro nakasuway na taog salmot sa usa ka kasal. Ug makita nato ang mga kasal diri sa ato sa Pilipinas ing grande gyud na. Bisan unsa kayano, bisan unsa ka simple, makita nato bisan ganig mass wedding ing grande gyud. Dunay entourage bisag di makapaso. Dunay bridesmaid, dunay ring bearer, dunay maid of honor, ug dunay best man. Of course, dunay maninay, dunay maninoy. Karon kung naka-obserbar mo, ang usa ka role nga interesting kaayo, mao ang role sa best man. Kung tanaw nato ang gihimo sa best man sa adlaw sa kasal, makaingon ta mura ra siyang dekorasyon. Kay nganuman, makamatkon mo sa entourage, mauna magyud ang best man. Many times, mupaso siya uban sa groom, down the aisle, before the rest of the entourage. Ikuman ana, ang iyang himuon, nala siya tapad sa groom, sa tibuok misa. Unya, inigabot sa reception, siya'y mo offer og toast in honor of the newly wedded couple. So makaingon ta, ang role sa best man sa kadaghanan sa mga kasal nato sa Pilipinas, honorary, murag dekorasyon. Apan kung tanaw nato sa panahon ni Jesus, sa panahon ni Jesus, ang gitawag na best man, mooy gidescribe ni San Juan Bautista sa Ebanghelyo, the friend of the bridegroom. Ang amigo sa groom. Kay kung tanaw nato, sa panahon ni Jesus, ang role sa best man, ang role sa friend of the bridegroom sa usa ka kasal, dako ug importante kaayo. Karon tanaw nato ang dako nga personahe nga gihatag kanato niining Dominguha, si San Juan Bautista. Tataw kaayo sa atong balasahon nga kahibaw si San Juan Bautista kung unsa ang iyang role. Miingon siya sa John 3 verses 29 to 30. He who has the bride is the bridegroom. The friend of the bridegroom who stands and hears him rejoices greatly at the bridegroom's voice. For this reason, my joy has been fulfilled. He must increase, I must decrease. Unsa may konteksto anang pagsulti ni San Juan niining mga pulunga, nakamatngon man ang mga disipulo ni San Juan nga ang mga disipulo ni Jesus namunyag pod. Unya nakamatngon man ang mga disipulo ni Juan Bautista nga mas popular na si Jesus kay kaniya. Mas sikat si Jesus kay kaniya. Ug nireklamo ang mga tinunan ni Juan Bautista nganong imo man nang gipasagdan nga mamunyag, karon tan-awa mas sikat na si Jesus kay nimo. Unya sa ilang pagreklamo, mao ni tubag ni San Juan. Dili man ko ang bridegroom, ako ang best man sa bridegroom. Nga tan-aw nato, kinsa man di ay ni si San Juan Bautista. Siya ang gitawag na best man sa bridegroom nga si Jesus. Sa ato pa, kung tanaw nato
ang role sa usa ka best man sa panahon ni Jesus. Ingon nila, the work of the best man is to prepare the meeting of the bride and the groom and to act as go-between for the young couple until the time of the marriage. And it is the best man who presents the young girl to her bridegroom. Mao na ang role. Mao na kung tan-aw nato sa kultura ni Jesus. Sa atong pagsabot sa gisulti ni Juan Bautista, I am the friend of the bridegroom, mao ni gitawag sa Hebrew na shoshbin. Mao nang pulong, shoshbin, Hebrew word sa best man, sa bridegroom's friend. Karon, tan-aw nato kunog klaro unsa magi-role sa bridegroom's friend sa kasal. Una, siya ang moariglar sa tanan nga preparasyon para sa kasal. Iyan ang assignment. Mo preparar siya sa tanang preparasyon. Hibaw biya ka sa una, wa biyay suga, wa biyay electricity. Trabaho pod sa best man nga ang groom makatultol sabay sa bride. Tan-aw niya nga dunay mga signs, dunay mga lights, siguro to gamiton, nga dili masaag ang bridegroom, nga makatultol siya sa balay sa iyang bride. All the preparations, assignment na sa best man. Ikaduha, siya po'y go-between the bride and the groom before and after the wedding. Sa to pa, siya ang gapatigayon sa tanan nga mga details nga kinahanglan ayuson nga himuon between the bride and the groom kay di pa man pwede magkita ang duha. Sa to pa, siya ang go-between, ang mediator between the bride and the groom. Siya ang intermediary, siya ang tulay. Ikatulo, ang kumbira baya sa panahon ni Jesus, kung doon ay kasal, usabya kasimana. Sa ato, kay panihapon lang siguro sa ato, paniod to, reception, catered pa, mana. Sa panahon ni Jesus, kay 7 days of feasting. Taliban ka ana, unsa kay logistics anang city kaadlaw nga magkumbira, nga di ta mahutdag bino, nga di ta mahutdag karne, nga di ta mahutdag pagkaon, nga dunay mutukar, nga aligri tanan. Laliman ka, ana. 7 days of feasting, kinsa may in charge? Ang sosbin, ang best man. Iyan ang trabaho. Siya'y mo supervise sa tanan nga details sa kumbira. Doon na pa ikaupat. Karon, trabaho man sa best man, nga moabot ang bride sa iyang groom, nga putli, nga virgin. Trabaho sa best man ang moprotektar sa virginity ug sa integrity sa bride. Maubitaw nga gitawag ang best man, the best friend of the bridegroom, na masaligan sa groom. In fact, ang mogwardya sa gawas sa wedding chamber, sa honeymoon chamber, ang mogwardya dito sa gawas nga way makasamok-samok, kinsa man? Ang best man. Ang tanan nga musamok nila, abugo niya. Pasagdi na sila. Honeymoon na nila. Karon, gahuwat man na siya nga musinggit ang bridegroom sa kalipay. Nganong musinggit mas kalipay? Kay confirmed naman ang pagkaputli sa iyang bride. Unya, singgit sa kalipay ang consummation sa marriage. Munang miingon si San Juan Bautista, for this reason, I rejoice greatly at the bridegroom's voice. Sa ito pa, ang akong best friend, at last nagkita na gyud sila sa iyang pinalangga nga bride. Putli, entire, ready sa iya, inigsinggit sa bridegroom sa kalipay, ang kalipay pud sa sosbin,
purtipod kayo. Maunay role sa best man. Now karon, unsa may relationship ni ani para kanato? Ang relationship ni ani para kanato simple kaayo, duha ka paagi. Una, contemplative, ikaduha, more action-oriented. Kita tanan binunyagan. Ug kay kita tanan binunyagan, ang pagpangga ni Jesus alang kanato, ingon nga ang pagpangga sa usa ka bridegroom para sa iyang bride. Karon kita nga laki, maglisod tagsud anang image kay lisod man nato una-unaon si Jesus nga bridegroom nato. Apan kung tan-aw nato sa image sa Biblia, sa image sa mga mystics, sa image sa spiritual life, ang kasing-kasing feminine man. The soul is feminine. Kay siya may bridegroom, ang kada usa daay nato, ang relasyon nato ni Kristo, dili lang amigo, spousal relationship. Ingon anak kakusog o kalawom, ang iyang pagpangga kanato. Ingon nga sa pagpangga sa usa ka bana para sa iyang asawa. Maubitaw na, usahay baya, magduda baya ta nga pinangga ta sa Dios. Labi na nga, gasagubang taron sa daghan kaeng krisis, health crisis, financial crisis, political crisis, ug makita nato kanusa pa man ni matapos. Uy, kanusa pa man ni mahuman. Wa ba ni kahumanan? Murag magduda baya ta usahay kung honest ta. Usahay mo ingon ta pinangga ligi kos Ginoo pero kutob ra man sa utok. Sa kasing-kasing ni tuo gyud ta ana. Do na gyud tay conviction nga God will take care of us? Do na ba tay conviction that God will be with us di tabiyaan? Ingon nga usa ka maayong bana para sa iyang asawa nga di gyud niya biyaan. It is a spousal love. Ug kani iyang gihimo, kini iyang giprove sa iyang pagkamatay sa krus para sa iyang pinangga. Sa ato pa, gipakita niya kanato nga siya muamuma sa iyang mga pinangga. Di tabiyaan, ingon ana kalawom, ingon ana kadako ang gugma ni Kristo para kanato, ingon sa usa ka bridegroom para sa iyang bride. Mauna karon nga kinalipay ta. Mauna Domingo sa kalipay kay maangkon man nato. Sa ato pa bisag unsa gisagubang nato ron, makaingon ta pinangga man ko. Di ko biyaan. Dili itugot sa Ginoong mag-inusar ako, mag-atubang niining akong gisagubang. Dili itugot sa Ginoo nga madaog ko sa akong gipasan. Mao nagalipay ta. Mao nang manalipay ta. Tungod kay ang gugma sa bridegroom dili maisip. Dili matugkad. Dili masabot. Mahibaw ta nga naa diha. Nindot kayo ang image nga gihatag kanato nining Dominguha. Karon ang ikaduhang application nato, action-oriented. Kita tanan, doon naman tayo apostolate. Doon na tayo TV apostolate. Tungod sa live streaming, madala nato ang Santos na Misa sa atong mga homebound parishioners o friends, sa mga masakiton, sa mga elderly, those who cannot leave home, can join us at Mass. Karon, apostolate is no other than a way of evangelization. Bringing others to Christ. Sa ato pa, kung naatas pamilya, ang atong apostolate ni adiha. Kung naatas sa eskwelahan, tuangad to. Kung naatas sa hospital, ang atong apostolate, tuapod ngadto. Wherever we work, wherever we live, wherever we stay, kinaastanan sila, apostolate na nato sila. Sa ato pa, kung matanaw nato atong mga apostolate, mga grupo, mga kapunungan sa parokya diin na ata, makita nato nga kinahanglan mo sunod ta kay San Juan Bautista. I must decrease, you must increase. Dili man kita ang dapat musikat sa atong apostolate, kay ang sentro di man kita,
Ang sentro si Kristo man. Murabag si San Juan Bautista, magpakilid ta, oy, dili ta na sa sentro. Sato pa. Sa pag-apostolate na nato, tataw kaayo, my work, murag usa ka bridegroom's friend. Maulang ang pagpreparar nila nga ma-encounter si Jesus. Maura na akong trabaho. Trabaho na ako, mo dispose nila, mapatigayo nila nga makahimamat sila ni Jesus. Makahimamat na gani sila sa bridegroom. Ato na taskilid, wala tayo labot. Maghuwat na lang ta nga musinggit ang bridegroom sa kalipay nga ang iyang brides andam na para kaniya. Usahay mag-apostolate ta kita na mahinoy sikat. Kita naman ay sentro. Mudako naman atong ulo. Unya, sudayin ang mga luod-luod. Hiubos-hiubos. Musudayin ang mga laylo-laylo. Wa na. Nalimot ta. Kita rabay dili man ta sentro. Ang sentro, ang Ginoo. Instruments rata. Unya mo abot ang panahon sa gingon San Juan Bautista, basta lang magkita ang bride ug ang bridegroom, husto na na. Okay na na. For this reason, malipay na ta. My joy is fulfilled. He must increase. I must decrease. So duha ka paagi na ma-apply ni natong maanindot nga mga balasahon nato karong Gaudete Sunday. So una, di ta malimot. Pinangga ta. Ang pagpangga sa Dios kanato ingon ang pagpangga sa usa ka maayong bana para sa iyang asawa. Nga andam through self-sacrificing love nga ihatag tanan. Di tabiyaan sa Ginoo. Munang malipay taron. Ang ikaduha, tataw man kaayo nga di ni nato trabaho atong apostolate. Instrumento raman ta. Dili ta ang sentro. Oy, siya ang sentro. Kasangkapan lang ta. Instruments lang ta. Kinahanglan makatunta nga muadto sa kilid kay di biya ta ang starring ani siya baya. So mga igsoon, hinaut unta nga di ta malimot ni ining manindot kang hulagway nga gihatag kanato. I am only the friend of the bridegroom. For this reason my joy has been fulfilled. He must increase. I must decrease. So kung makamatngon mo nga nag-decrease na mo sa inyong apostolate, hidden na mo, good sign. Na tinuod good, like John the Baptist, you are friends of the bridegroom. Ang credo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kalawasan, mikanaog siya gikan sa langit. Ug sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugod ni Poncio Pilato, nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan sa dakong kalipay nga ang tuburan sa atong paglaom ug kalipay. Sa matag pangamuyo kita moingon, patalinghugi ang among pagampo, Ginoo. Patalinghugi ang among pagampo, Ginoo.
nga ang simbahan ug ang mga pangulo ni ini sama ni San Juan magbubunyag mahimo untang mensahero sa paglaom ug kalipay ngadto sa tibuok kalibutan magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ang among pag-ampo, Ginoo. Nga sama ni San Juan magbubunyag ang anaa sa medical profession, mga doktor, nurses, medical staff ug mga frontliners mamahimong tinuod nga mga saksi mahitungod sa kahayag nga mao si Kristo pinaagi sa ilang malipayong pag-alagad sa nanginahanglan magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ang among pag-ampo, Ginoo. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo ug si Blessed James Alberione, founder of the Pauline family, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ang among pag-ampo, Ginoo. Nga ang mga nangamatay, madanagan unta sa walay pagkapalong nga kahayag ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ang among pag-ampo, Ginoo. O Dios Amahan, Ikaw lamang ang among gilauman. Taliwala sa mga kagubot nining kalibutan, hupaya o lipaya ang among mga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamuuban kanako, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kininggasa sa among gugma, aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo ug badangat gayud namo ang among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhayog makagagahom sa tanan, angayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapit, pinagi ni Hesukristo among Ginoo.
kaysa iyang pagpaubos, aron pagpakigtipon kanamo sa magtao. Gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto, o gimbuksan niya lang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga gisaad nga kaluwasan, makabot namo, nagapabot kami sa adlaw, kanusa si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilaway hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw amahan ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imo mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Hesukristo among Ginoo ang tanang kinabuhi, ang tanang kasantos nagagikang kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tawo alang kanimo aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputling agasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan. Ania kining mga gasa, himo kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, midayig ug mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga ikatugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si
Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimut-i pagsud-ong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, makapahiuli kanamo nga kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostol o mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga motabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among obispo, ug ang tanang mga obispo, ug ang tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo niining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan, ug ania nagsunod kanamo live stream dugto nga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsuon, ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo na among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingun ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ipakita ta ang pag-inig suunay. Mga igsoon, kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Kaloy kami Ginoo, aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinaagi sa imong Dios nung panabang,
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang virtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang mga nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili sila aron mahimong santos, ug nga ang ilang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaausab kanimo. ug manalangin sa ninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will be Father who walks with you. You will be always within my hand. Take your heart and give it all to me. Ang kasamtangang COVID-19 pandemic naghatod kanato og mga makalilisang nga mga panghitabo. Sakit sa minilyon, kamatayon sa libuan, panirado ug pagawagtang sa daghang mga negosyo ug trabaho. Miguba usab kini sa naanda natong mga kalihukan. Sanglit tungod sa social distancing nga hugot nga gipatuman sa atong kagamhanan, dili na kita mahimo nga magtapok o magpundok-pundok. Labing dakong naapektuhan ang atong dagkong mga kalihukan sa atong maabot nga 500 years of Christianity celebration. Apan, isip bunga gihapon sa atong pagkaginasahan sa Kristohanong pagtuo, aduna gihapon kitay mga kalihukan nga wala nagkinahanglan og pagpundok-pundok o panagtapok. Kini angayan natong atangan ug salmutan. Pinaagi sa internet ug teknolohiya, nagpadayo na ug aduna pa kitay umaabot nga mga kalihukan aron atong matimaan ang atong ika-500 nga kasumaran. Duna kitay gitawag nga mga social media activities. So i-follow na ang atong official Facebook page sa 500 Years of Christianity Celebration. Mga igsuon ko, diya sa itong pagtuo, we have so many social media activities that we can always join and follow to make our celebration of the 500 years of Christianity more fruitful and meaningful. Busa, dungan natong himuon ang virtual space into a sacred space. Sanglit kitang tanan, bisang asang lapit sa kalibutan, we are all gifted to give.